kita kini. Sige. Sige kita dito, ano. Da, tare. Kare. Ano ni bakyo nga binukid? Ang kita tubig. Biyan ha. Biyan na nagkuhan tubig. Biyan ha. Kita. Wa man ipos. Ya ipos pat. Ipos ta. Mana? Mana? Ada pod. Mana? Paus na pod. Mana? Oh, ari maring tangke. Dari tangke dah. Nako kayo, da. Atong bakyo mo na ring. Nga barel. Kung na bay sod. So, ubanta dire. Ubanta. Og na bay agas ba? Oh, tara. Kita rayon. Atong iluan ang barel mo ni. Hisod lang tubig. Para sa bay. Oh, ganyan yan. Kita. Dilumutan na. Lumot na guys. Ano yung kuwan da? Tubig. Oh. Lubog. Lubog na guys. Mana? Kaya ron na to itong bakyumon. Kung nabaysod. Di ubanta guys. Ubanta guys. Nah. Apa tare? Pos. Mana? So, karon guys, nagkita na to nga nay sinumpayan. So, ano ito mag-vacuum man eh. So, atong ablihan kung na pa siya agas o wa. So, atong ablihan. Ablihan na to. Kita wa. Kita kayo. So, tanawa guys, way agas. So, pilidad nga wa dun ay so dito sa main tubig sa kuan ba tubod way agas. Anong gagawin So, natin dyan? ato na to dito sa tubod kung tanawa na to kung nabay agas. Okay. Pos. Pos. Sige na gas. Pos. Na? So ko. Iyawak mo. Na? So karon guys, nagdaan tayo nga punta din sa tungayan nga sa tubig nga tubod. Kung makita na to nga ang atong hose dalare. So now karayon. So dara tong hose na gamay. So atong hose na puno og kuan sagbot na. Oo. Sagbot. Muna ang tubig na tubig. Ipakita yun nga na. Muna ang tubig. So ang atong hose na puno og kuan kanang sagbot. Ngani nga sagbot ba? Na. Tungtan. Ora? Oh. Muna itong hose na napunog kuan. Ha? Napunog sagbot ba? So ato ni kuaon kay aron makasudzop ni za. Napunog sagbot. Itong hose. Ano yung problema? Itong hiluan na to ni. Itong hiluan.
Tingluan na to ni.